morning guys. Mayong buntag. This is Eric Hilot guys of Bigo City, Davao del Sur. Welcome to my channel guys. Mayong ito sir. Unsa itong kamate? Bugnaw ang singot. bugnaw ang singot. Unsa pa? Unsa man dre? Nakit. Sakit ang Dire. mga tuhod? Oo. Lawasan dito. Lawas tanan na. Likod dili sakit. Hawak. Dire man. Unsa man yung sakit mo? Kanang unsa man? Siguro sa bugnaw na sir, bugnaw ba. Bugnaw, bugnaw mo lawas. Nya sakit ang unsa man ang sakit? Wala. Dili magay mo sakit ra siya kanang mo kuan panagsa. Sakit panagsaang, Dili lawas. sakit panagsaang. Siguro sa electric fan na sino kun hangin ba? Patungod ka? Oo. Di, Init mo kay di ka nakaligog hapon gabi. Ligo po. Buntag. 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 Buntag hapon. Depende sir. Akamot kayo. Walay hugaw. Ya ko tigil ng anak ko. Bukas. Adi okay lang man ni maghukas basta dilita ka ng singot nga maigo ang electric fan, okay ra na. Pero kung singot ta naghukas o magpaigo ta ang electric fan or aircon, lahat yung tagkuhan ani, paninglon. Sige, sige. Biaw gyapon to no. So ayan guys, shout out sa taga Punta Biao, Bigo City, nasa Sherder ato ang tabangan ngayang pinapamate no. Masakit na sa yung lawasan, o yung bugno yung singot, no, nya pa-repair gamay kay mas nagamay pa ang pinapamate na ginagmay lang kaysa nga murag Ako na. agay na bigyan. No, so mas bita na siya. No, so shout out sa taga Punta Biao, Bigo City. Hello sa inyo ha. Yan, no, kung nagatanaw sa kong nga taga Biao. Hello sa inyo ha. Si Eric Hilot ni guys, no, taga Rabina, Bigo City. Yan. Of course, ako ang mga viewers, ako ang subscribers, 1,400 plus. Thank you sa inyo daghang salamat sa akong mga subscribers. Ayan, please subscribe, like and share sa katong karon lang nagkakita kung mahilig kong mga hilot, please subscribe po. Yan, like niya, nindot makashare ta, no? Kaya para daghan ang masayod o daghan ang tabangan. Yeah, of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Malaysia, India, Indonesia. Thank you so much, Indonesia. Number 2 viewers na po, Indonesia. Of course, siyempre ang Pilipinas, number 1. Maraming salamat, Pilipinas, for watching my YouTube channel. Of course, Vietnam, Thailand, thank you so much. Singapore, Japan, United States, Saudi Arabia, Kuwait, Hong Kong, ug ang Toronto, Canada. Thank you so much, no? Of course, shout out din ako ang mga suki nako diri sa Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. Yan, thank you so much. Of course, ang Davao City, daghan na kitong suki nga mga taga Davao City. Thank you so much, no, Davao City. Siyempre ang Davao del Sur. Yan. So maghilat ako guys. So shout out sa taga Punta Biao, Bigo City. Hello guys. So basta ko pa subscribe, please subscribe. Okay. Asa tong t-shirt chan? Okay. Kaya ato imutan na rin. Tay, pwede ni kani sir. Pwede po. Atong t-shirtin mo. Gigi. T-shirt na lang para jacket niya naman eh. Sige lang, okay lang. Ha? Meron? Balik naman padulong ko. Hindi ka pagkapaga na. Kulot na sa kulot. Kaila din mo sa Andi. Ay! Oo, ako matigat pa diya. Mga 50 lang, wala mo 50. pero gamay sa kosa. Saan ka daw kami sa nila? Putog lang ano. Okay. Pero sa kosa na. Kana hotel ka na? Hello guys, please subscribe guys. Uli na si Sir. Lingaw mong istorya para Tagalog, no? Ito yung topic. Sir, wala na ako naman siya. Trabaho. Baho. Wala layo kami nagdagway sa trabaho ko. Yan, nalagay sa gisket lagi nga marag sa ospital man to, no? Matambal ito to. Mahal siya natin. Isang unsa na lang daw. Kasi rin, pamati niya. Nakalimutan mo? Nakalimutan na niya. Tagalog rin. Hawak, paniran. Sakit ang pangiran.
Sigurado lang. Hindi tayo. Kapuraman. Oo, kurado. Magbuhat siya. Tiis siya. O, panahon yun. At siya, ayaw na lang eh. Ano ba yung kuwan? Iban magkaintay-intay. Gusto, diretso ba, hilot? O, sige man. Mga dugo siya. Ano, ni siya, singutugan ni siya sir. Oh, nasingot ka, yan, auhan na lang. Lagi nakitaan ko di mo. Wala rin, kung testing. Wala rin, kung testing. Buto? Ah, sus, ano ba? Buto na. Singutugan na panood, asa sa ha? Pag di na magkukunga na sa madoga, tiraw na ng ginhawa ha? Murag kunga, murag utas. Kasi pinapangalan? Ha? Ha? Rigning. Ang gusto nila yan, mabaw. Dito sa gawas unit, dito sa building, dito na sa cellphone. Pasmado doon na sir. Pas mo kusog ha, walang ginabasa. Matapang mo na yung Facebook mo. Wala mang nasiguro yung nag-share. Ano ba no? Malabay-labay man guna siya kung may mag-share. Wala ba yung cellphone? Ato sa Picas Wall. So man eh. Kailan na kasi. Wala dito tahilot ko nito. Wala mo. Yeah. Naman. Ay, mag ikaw mo gusto sir. Ikaw mag-offer, di ba? Anak, naman po. Wala. Asa ko na, kung lahi lang. Yung mama ganito, Sa lahi lang ako, anong nilo. Ano yung hapak, sir? wala. Ito na. Yung buta na, pinalit. Ha? Pinalit. Di na hapak? Buta, napak ba rin? Online lang ba? Sigaro, matati ako. Nagamit ako dito, no? Oo. Nagganang kayong views na ako, magigukod na itong tagasulok. Ano niya? Natahilot ko ko. Ako natahilot ko sa akong junior. Eric Hilot Junior. Panuhot ko gapon gapon. Hindi mo na pwede pag mataka. Lagi na di lawas. Na mag-train man ako akong junior. Ah. Kaya ito na yung malit. No, yung powder sa bunte. Bar? No, yung powder na. Sila. Ako lang. Powder mo, Ariel lang yun yan. Walay Tide Wings lang. Sila. 7. Ito no?
palit ng mailo pa. Ningon gid ko kanina ulo lagi may lumang mo. Dali mong gud paspas mo yung kuan diho. Kanilo ko mula ulo. Correct. Basta labi na gud may mong hilot ano. Nanay o mura ko gihilot o trawo. Iya na pasagdan na yung tapon o. Labi naman na yung feeling. Hindi ka kat bangko na eh. Ida. Hindi ka bangko. Labi naman na yung feeling. Oh, labi na sa matulog. Yung bangko ida-ida. Sabi ko na ako, nakagigamit ng bagnon ba? Ha? Sabi ko nakagigamit ng bagnon. Nga. Mura na yung kamot. Kamot na din ni bangko na eh. Ito ang tugon ko. Abi mo na gamit og kahoy? Kamot raman. Diba, no, ini tabang milot na eh. Di tanaw na isa sa akong kamot. Kamot raman. Muna magkainong kagahiya bag kamot. Ha? Ako pagtuuba, murag kahoy mo abang Kahoy akong gigamit. Kamot pa kong kiyapo, mamalit po ko diya. Kaya daghan man po diya po, mapalit mo boss. Sabi kasi nga niyo, Kanang sa motor, good yun. Wala may problema po. Imo na yung suoton. yan, Suot naman. Kasi hindi pa sa hadlock ang apat. yan eh. No? dipinda sa abat. Gani, no? Kung may problema na. Buyag-buyag ko. Basta di lang kabuang ini magsulot, mabuang. Oo, yan lang. Basta kaya suot lang good, no? Namatay, bilip good, ana ba, no? Ang kanto pa na lugar, mamalit siya ko eh. Kaya po, bukaran, ada siya. Ay, daghan. Oo, Yung wala kang sulay daghan ng baraha. wala yan. Pupunod pa po diya. Baraha ba, baraha? Wala naman Di diya. ba dahil daghan dahil gidungog? Oo. Basa-basa, ana, good. Bukaran mo kuwan. Kamot po, kamot. Kabutuan, agad. O, kanang basa-basa lang ko bayad lang ko kano. Muartar po na sila. O, wala mga problema good. Yan. Ay, question na good sila, no? Ano lang. Ano? Mababasa daw ko sa uy, ano ka? Madato ulit ka, ha? Tapos ka, Kailangan, mubasa din na sila og bad. di mo Wala ka magpakuan. kabasahan nga, pati. Good yun na ilang basahon. Nagi mo abot ni mo. Tara ka. Oo. Matog sa kunay. Ko alam may balay ni, pero nagi mo abot. Wala po. Halipay juga, no? Oo, okay. Istorya mo nila. Na ganitong akong customer nga iyo, katiguang. Bubasa o kamot, ibasa niya. Mapuno kayo o kamot. Kaya kanindot yung ibasa tayo, nagkabitin. Yung pumasad dyan, yung dito. Ha? Hindi ko pumasad. Oo ba? Kaya pala ako tapos. So, ako ra ka nakakita sa ko, dugay na. Kapula na. Oo ba? Dugay na ako sige post, boss. Hindi, di mo muna usahan mo po niya. Pati nga lang, dito sa upan mo, alas lang, agi ra daw. O gani, ano, sino na nga na yan, Nangutana silang karon pa ba daw ko nag-post? Una, 2019 ko nag-post. Grabe, no? Hindi ko, di tagaan na dyan ka, o buwan, ma'am. Di tagaan na dyan ka, muagi na kasi muhol. Oo. Wala na, wala na, kung bumagi lang.
Oh. Yun na yan, pag man talaga buklay mo lawas, padungin mo ha. Kanang di napamati sa lawas, matulog na siya Oo, nagbilog. muligay yan o. Depende sa resistensya sa kuwan. Sa Nagilot. abilidad sa manghihilot. Ligay yun eh, no? Sila, kung pahilot. Kuhan. Ang pinakabugat kung kuwan, grabe gud ang di pamatay labi na gud ka ng mga ang kulba ka ng ginakutan. Iwata na natin. Sa muto o lang po. Dili. Ito, ano. Oo ka ng daot eh. Naghanap ko kitabangan anak na eh. Ya. Kanang mga nasudlag dili mo nato, nasudlan og espiritu, gidautan, nakasala ka sa usa ka kahoy, anak. Sa motor po da, pwede na to na matabangan. Nasudlan ang lawas o diwata, kana. Pwede ta na. Naganin ko isa ka gihilot nga kuan. Amo na video na ko gabi boss. Tara. Ako may napahilot ko na ko junior. Gitrain man ako na. Ako napahilot to pag nagdalainat mo. Kanang ko na ko gabi eh. Panuot ba? Ano yung ginawa ng mga Ito na imong anak. Amo na gitrain ako. Nya ako nang nagpahilot. Ah, ito. Surrender ko kay pulahi jud. Di jud ko pahilot nga kon man. Ang mura po mo. Di ba mo junior? Oh, man junior na ko. Ah, Eric Kilot junior na. Ito, ito, pamayon, hindi mo. Inong pangila, yung ano, ikuran. Gitrain ako na. Ano na ikuan? Uli. Ano? Di ikaduha man na. Wala jud kada pag mapilyor gyud mo lawas. Apoy eh. Kapag di gyud ka kaya, way kaya ay gyud gara-gara, way kaya gyud. Kapalo mo di ka wa kay kondisyon. Di ko mo sabay pre kailangan lawas. Ana bitaw. Saya pugson juga. May pugso bro magabi eh. Dali ko pahilot kay napa may customer magsunod. Ako na napahilot gabi eh, pati sila. Amo na sa boss na advertise. Kana yan. Mo na gingon nimo. Mo na ko, mo na sa sweldo. Gani. Nagang mo musulod dia. Daghan na kay mga vlogger nun. Lagay eh. Ako bakura po ko. Ako to lagay. Wala man jud ko nag-vlog, kung nag-vlog pa lang ko sa una, pati na Kita nagkuhan mana yan. customer lang. Ito lang siya. Nga dili ka na silang samtang maghilot ka boss, video ha. Na-advertise na yun na. Kwarta na siya na eh, puhon pa. Malag dugay, Tingog. maabot man na. No? Yan. Ang pinakagamay nga sweldo sa YouTube sa imo ha, pinakababa yun na 5,000 plus ang monthly. Pinakababa na. Ipadala na sa bangko. Open ka account. Dito man ipadala. Kaya pag next month na po, nga murag ni tubo-tubo na po di mo hang nananaw, mahimo na po siya mga 7,000. Sa mga gagmay. Pero para nila mga iba na, minilyon na. Ang monthly, milyon. Rapi tulpo, milyon. Ang buwan, ha? Monthly man na, sir. Nakita kay di man ta sikap, dahil lang ta sa mga 5,000. Okay na kayo. Sa may mahatag mo 5,000, pe. Dapo na. Be. Ato ba na, maabot. Ayun, ni-chat na po si Kuan, YouTube, uy, nana ang kwarta. O, di, Ana rin mag-chat ni mo na yan. sa Kuan, email. Email, mag-email sila. Email si Kuan nga, nana ang kwarta. So, within 24 hours, bago ni mo ikuan, pwede na mo ilapse para sigurado. Maka ka mainom, boss? Hindi ka mainom? Inom yan sa una, pero karon sa nagsaran. Ang naikas yun. Tapos yun lang. Talon. Mga on mo na siya po. Naikas yun nga break Madala ba? Madala. Pero Talon karon niya wala. may agaw. Kapoy, no, isip inom yan. Sa bata pa ni. Lawas rin pa. Pati Kapital. yung inom. Sunod og manay, nana kasi diha. Nana ka sa YouTube.
pareha anak nimo. O, brana o. Kagabi man na, asak dito na ang lawas. Kalit lang ba? Grabe na kukusunan mo gahapon. Bisang unsa lang ang mga sakit. Oo. Kasi mula Ay, yan. hihilot ko grabe. din ang kuto-kuto ko. O, Kabuhi. kabuhi. Kabuhi nga panuhot sabay. Mag-mix na, wala. Uban lagi no kay di dagi di minuto ko. Depende sa mga hilot. Lain-lain mag-style. Kay kuan daw kanang ano tayo mo. Depende sa kabalo, dili. Ano, di mo na kabalo ang anak. Gitrain ko yun. Ngani ang, ngani off. Ito, maanad siya, kabalo na siya. Kalit na kagahapon, pandamay na. Kalit lang, buntag hantod gabi, wala man. Sus, pag nga alas 7 ata, alas 5. Lah, sa... Sabi, gusto nga na ako gahapon, puros masakitan. Ako'y dawatanan. May tagpanuhot ra, di yun. Lingkod na eh. Ikaw na kasalo. Oh, hinarigay ka na oh. Tapos kita gina ba? Ay, nakag-train ko din mo. Oh. Kaya para kung mabikil me, isa mga bikil na mo, naasya mong ilot. Para nang mabikil ko. Sakit magkitatanan boss ik na ikuan. Sakit magkitade na na kabalo. May robot yung lawas na dito. Oh, daot yan ni robot. Daot yan ng mga nabara. Nga gwapo sa kina, daot yan na, mga gwapo pa na. So mabot din ang tayo mga daot yun na. Ulit sa tao po. Oo. Mas grabe pa tao. Oo. Kaya bisang unsa man nagtrabahoon. Nabara sa kero na O, dito. ikaw naman ang udagan. Kita. Tanta mo, jagi, muli o kamo tiil, daghan. Masago ka ka sa sakyan ng boss. Oo. Ya, plus mainom pa, manigarilyo pa, daghan kayo no. Oo. Dapat ang ipasulod sa lawas, tubig, hindi naman pasulod tubig, di ba? Oo, boy, nagbuhat ng kumbin na mga. Luya ko gabi eh. Inakusan. Pero mga karaan niya, di mo kay Juan? Di ba mo, abot niya yung cinta gani? Sa una, sa mga karaan dyan, mga matay ang tao, 80 kasagaran. Cinta karon bata ko ba? 80 na bita gatos, mamatay sa una. Pero hindi naman kaabot 80. Di na eh. Ano may pamatay? Ana, maabot man, pero... Pwede na lisura. Ay, nung taon gano'n. Isa mong good sa atong ginapasulod sa bakba. Oo. Nga gawas sa gipasulod sa bakba, plus pa yun nga ginabasa na to ato lawas. Pag og welding, maligo. Pag mag-basketball, maligo. Ano ba? Ang gani. Naway mo mama po sa obra, rego gila kada barbar. Jesus man. Sa lugar ka sunod na po, tandugon ta na. Oo, nagsandugan na. Ayaw po na sige kigda. Wala man na sige kigda. Ano dito? Agi ko. Kanagong, Pagkawala sa kumbana. oh, Na, abigay ko mawa ko kuno. Oh, Kay- ano man? Magsigil ako ganda, di ko ganahan mo gawas. na-depress lang ka. Oo, di ko ganahan mo gawas, nara kong sulod. No, di ko gila. Anak mo na siya. Nay, ato mo dyan ang mahal sa nabuhin, nay. Oo, gani. Isang ginsa, good sa sakit eh. Siguro sa una ko ginaw-lingaw, ato. Wala, kaya dito man din sila sa Manila, kaya nagtrabaho lagi. Ako din, namatay man akong mama. Mag 2 years naman. Ano ko? O nang, ako lang yun, dawaton lang yun na to. Yan mo na nga, kung namatay man akong mama, nasakit, di, mas tarungon pag ginagtrabaho nga wala na may tabo ng tamang anak. Oo, gani mo. Eh, siyempre, Kajukad kahit na, yan ang, ano, kajukad na nawa. wala maguta masayod kung kano sa matakwaon, no? Kajukad nawa akong banay. Kani sa boss mo ni mga lamang loob, balot, itlog, manok, kanya. Oo. Ano ko, kung yan ang kaon. Lami, god. No? Lami, hindi po itong kaon lami. Wala ko yung wala itong lawat eh. Wala sakit. Ito ang makawala. Sa doktor bitaw, kung kanon magkagkarni. Sa doktor? Depende sa doktor. Oo. Pero di lang daw ang tambok. Na mga laman loob.
ko dahil pagka-doktor na ko. Gawalan mo ko mga kanang dito, kamanloob. Bukan mo tingot ka. Ganun mo nang nagangay kong panungot na eh. Isingot ugam man ko. Gani, karon English o gani. Di pa man ko makailis. Gani no. Kaya pa man ko mag-ilis. Siligaw man mo, namauhan ko. Ano, grabe ko. May tigilok na ko. Main na ko nagkamot na. Asa man ako? Eskwela. Kuya. Ha? Second year college. Bakit niya na yan? Oh, terminology gyapon. Wala di ka manghilot, basta na kay hibalo, pwede na na. Umabot ang time nga, na mag-gusto, oy, si Kuan, oh, mawala na si Eric Hilot. O naman kung si Junior, ngunit tigilot ni Eric Hilot sa una, at least, no? Mawaman tis kalibutan, boss. No? Uy, kasi din ni Puli. Ay na ay Junior. Pero di ka manghilot, at least na lang kay hibalo. Sakto na lang mga pamilya, ano ba, no? Dali mo sa ulo. Ay, kabalo man to siya. Kusog ni mo anak, purot. Ha? Ang kusog ni mo, purot. Murot. Murag kahoy? Daot. Murag kahoy? Daot mo dyan, oh. Lutuogay kung naman, itok-itok na niya. Ang kamot, hindi, oh. Kana ba, kung imong kana. Ah. Oh, murot kahoy, kuanon. Paminahon. Uy, namin nasuko ni mo, boss. Ha? May nasuko ni mo, boss. Kasi nakalaban ni mo, boss. Lalaki. Patay ay. Inundang ganay, nabiglan ni mo laki. Ano na? Aso buhok. Ano na? Ano? Ay nakon siya. Labi nagbutalikod na siya. Ha? Ay nakon siya. Nasuko. Hindi. Lalaki. Aso buhok. Ano daw, ano? Nakalo ko ano. Ang hindi ka magkakala. Away? Hmm. Bakit ka away? Wala kay kaaway, pero na naka. Ano kung Silo. silo ko nga. Pero magwapo. Ano ko? Di ba natural man na? Oo. Para na ako, nakamay sukok ko ha. Nga nanghilo, pero matatanong. Namin nga na dito. Ah, matina. Natural man na. Murag matina. Oh, pero na ko. Oo, anak. Ay, ay. Ano ba, murag yung kahoy, giluot. Ha? Murag yung kahoy, akong pamilaw, pag giluot mo. Ano eh? Oo. Ano, taga-sulok na. Kapag nasulok rin, lagyaw ng kay nabas no. Hindi nakita ko na sa Facebook mo nila yun. Kita sa Facebook. Makita lagi. Murag kung ano yung amo ang karon. I-search daw niya. Tuwas man. Murag kung ano yung amo karon, oh. Hindi ito pwede nakakuan. Hmm. Hindi mo siya ma. Ay, muato, nagkaanin mo pan ka ma. Muato mo ta. Kaya basta, mga ano na kakram. Basta din. Kaya maayos din ako kung ano, mabuot. Oh, kung nangaring karon. Kaya yung mga kuan, mga tuta malas, luki pa. Nalauna man daw ang kuan.
Mana na, resto rasa ada ka. Pinutan naman kami ng dati guys. Nane. Betuhon ka. Hindi ko na iyahan. Pas mo ko support. Sige po pasa, mulmul na daw. Oh. Alay na daw, banmod na. Wala. Ako niya ko lagi. Nung hindi rin kung sila tilak ang ako lagi. Ito na, gado, gawa ka na ako mahilot. Ako nang gitodlo, pas mo, maga. Sumuog yun lagi bro. Di maligo mo siya. Nalain na pinilawas mo, mag-atong yun kayo. Samot lang, taas mo idan. Oo. Manakit ba niya? Hindi nga rin magpong nalaktan sa ante. No? Pagiging na to, di ba? Arthritis siguro po ito, no? Pabuk ako, di pabuk ako, basta di na ako mahikapan. Kung mahikap na ko na, yung sulti ka. Jadi ini arthritis ako ah. Pas mo, Pas kurang. di mo pinaka-power na. Pili na sila yung arthritis na. Uyos, pas mo. Kaya pag di na maagapan si pas mo, lingkod-lingkod ang labas na. Lingkod-lingkod na lang, wala naman kayo kusog. Uli, ano yung say, wag ko kani ako kani. Kung sige na ko kung anak-anak unak ko. Para lang yung mga manay ko so ba. Hindi ko na ko pasagdan no, padala lang ko. Kung bandari, mag-wheelchair na ko. Inon bitaw ko nila. Magkuan pa kang sungkod-sungkod man ko na. Hindi ko po di pa mo ang ngayon na masungkod ko. Kaya naman sungkod, parang lahay na dyan, oy. Tiguang no. Tiguang na dyan na. Hindi mo say payo nga ko man ni ko. Magagwanta lang di ko baklay-baklay wa kay ano. Yun na yung nila. Hindi ko po, hindi ko ba. Sama ko po, tanggong ko ano. Lingkod na dyan ko. Ang sakit man ni imong kuan. Imong tikuran, kinigil ako ibati. Baka may akong tikuran, kinigil ko. Boss, ayan. Sarap? Nailig ka, buntag tayo. Dari pa tamo bangon. Mga kaning akong kuan, puhot, akong i-ana-ana. Oo. Kung isa-isa ba? Exercise lang ulit ka na eh. Ano gali? Tanggal eh, boss. Transfer sa speaker sir. Ayaw na, ilan na lang ulit. Hindi ka lang tumakuan. Ito po yung... Ha? Pwede din mong piko ba? Yung kumpani. Alto din. Tugay kayo mahilo to, sige pag-istorya ako. Di para makuha din nato na imong gadulong mati. Gusto doon na imong pag-reklamo. Kaya imong gina-istorya mo, ba't akong gukdo na ako, hindi yung sakit. Ganyan po mo. Search daw niya, magawas mo daw ko. Ang hilot dito, wala nang hilot, o tira ka pa. Ito ang traditional. Magawas daw ko. Kung magawa sige, nag-try man ako. Magawa sa mga kuwan dito. Magawas. Nada magawas lain. So na, yun daw ko. Tapos tingnan ba, di sa Facebook, bisan sa YouTube. YouTube, gawas ko mga bisan ng hilot, gawas ko. Dagang manawas ko, tako ko. Garang grabe sa Facebook. Sige ka ba? Ha? Dito yung may cook. Sige ba yun? Dahil mas park. Sakit dito, di na mawala, sakit lang dito, sakit lang di na mawala. Udah na, naghilot siya dito. Bako daw. Kira ba?
Lusay ni. Hindi na ito nadoko ng Lusay. Mo na inong dan po kung nagtunga pa sa kahit itaso sa kahit. Ang hindi na siya kuma. Kaya ka. Kaya ang pinit. Nagyan na po ito si Forever eh. 1,400 plus na. YouTube. Gamay pa yan, no? Ha? Gamay pa. Sa amin. FB. Upat po account ako sa FB. Nagyan na kayo na. Kaya meron isa na yung mga account lang. Upat na ron. Puno nga permanente. Nagamang friend request. Kaya na. Yan na. Naanan mo niya mong lawas. Ah. Puro sakit-sakit ay. Ha? Sakit. Yung pag naanan mong lawas ay massage. Hindi mo pa massage sa Manila ko. Ah. Telepon ko tapos gawas ka init. Ay. Sakit mong lawas ay. Smile po sa Hello, Biaw. Tanaw ka sa YouTube sunod adlaw, di na nakauna ka dito. Nga ma-share na mo, di na ka masayod. Search lang mo rin sa YouTube, Eric Hilot. Ano, mga gawas. Gawas ito. Nga pag makashare ka, mas daghan pa din masayod. Tatag-katag mo na. Hindi lahira dito sa massage. Ano eh? Hmm? Mahal pa ng massage. Bakit ay? 300. 399 na. Medyo man. Yung sakit ko ito, parang pulusay. Sa ito. Ilan man ako kasi bukol ba? Dugay kayo, taas ka ng pistorya. Wala na. O pag yun, nabilan na ito minuto. Pero umana na siya kinot. Wala pa. Ang luto na pa. O, listrihan na kami. Mga ginapamati, ano ba? Pero karon nasa na ikuan ko eh. Sa may lutin yan. Kaysa pa na po dilot. Lagi sa. Papanay si Mana, mga 4 days pa na. Naghanap po nga agi sa iha, mga kamot. Sa ginsa na lang po na ano. Testing dito, naot di ko. Kinaamang ganda sa Facebook. Ano na, challenge po ka ba mga pinagkam? Gusto Ano dahil dito mga nakita ko. Sting Kaya yan ako. dagan mo nag-ano na po. Ang anak. Oh, Naam nagyapon. ha? Napoy uban, meron ko na. Ipuanan daw. Di, Masaya. Kasinahan daw. Kasina. Manta na dapo. ang saka? Ako bang inan ko. Nga? Nang naay ko nag-ano na po. Nga, ang sa mga? Kasinahan daw po. Sinahan. Sabi kasinahan ako mo na dapo. Kung pa rin ang magyapon. Siguro ka manghatag bulat. Ako manghatag bulat. Uy, nanimamok mga bulat. Hindi mo ko pala uway. Hindi ko gustong samok. Ano na ano. Smile buso. Rao ako dyan, bato pagkilot sa mga anak. Sakit. Uy, Namukuha dyan nila mga. sakit juga. Pero lami siya. Sakit. Sabi mo dyan sa suklan. Lami kayo sa pinaman. Paminawon ba? Ay, salam. Marami ka. Ay, dito na po pag-inom. Nalamin eh. Pero sakit siya. Di mo ka pwede ka nanakon na na po. Wala na. Nanakon. Wala kayo makuha ng. Hindi nga siya. Ako sa mga. No? Pero pag umanaalam, may ako ko sa Hindi loob. ikaw man ko na. Napiso ba? Anak ko magnagkaan dito ako paminaw. Mugat na dito kong lawas. May tago ako gihilot. Hilotonon. Nahulian. Kako ko nahulian. Nahulian taon ko. Yan, dapat kinusong ko nimo. Pamuhilot ka. Tanan dyan. Naawat magugutanan sa kamati ko. Pila, Dili. pila pa kuha. Yan ang kay ko customer. Oo. Utak sa rin ko mo. Ano, pero kung ano, nakiwan na doon. Surrender dito. Saya ako na pulawak. Kami na lang dito. Gitrin.
Tagsa naman sir. Maningil jud. Na masago biya jud ko. Gani. Law. Naaman mo. Ako pa ito. Bubog kayo ko, bubog kayo lapat mo. Ano? Wala ko dito. Kano sa kliyente, sulat mo balay niya. Ano po yan mo? Ikot sila. Si Juan. Sino na po niya? Di ba naman kayo itong isa? Yung bantayan? Uy, ito man. Saan ba siya yung bantayan naman kayo? Ito man. Wala ay. Hindi. Kung ano si dili tigi bantayan, dili nakauban ni sa na. Ako to mama. Ay, Uban man na sa una diha. Mao di ay. Okay pa may next. Karon na po ang isang duwang Galing na yung bantayan ni. nihawa siya Ano kung niya? ko. Hindi siya kapuhog. Dito ba katublo dito yan eh. Kasi naman pamukaw. Paninda mo na dito. Panindahan mo na sa iya, di ba? Tatabo na siya. Sundado mo na siya po dito na. Yan. Ano? Ano pwede o buwan, bakit tulog. Oo, kasi Sino yung pinakapangit ng no? safe debate po. High blood Kasi siya. buwang po. High blood ko. Sa pagbatan ang gabot yung tulog. Lahi ang tulog ba sa gabi. Hindi siya pag may isang tungkaon, huwag itulog. Lipong yung ganyang dugay. Na nagiging naman ako, di naman ang bagay sa mga ate kasi na naman nakikibutan. Pwede na sa mga 30 anyo. Oo na. Kung ikaw, Buwang ng Yung kung namin ang puli niya, buwang. Wala di balo. naroon ka niya. yung mga iksuon guro, ay yung anak mo lang. Di mo yun. Anak siguro niya. Anak ko ay. Tayo na din eh. Dapat Matapos mo. Anak dito. ito ito. Nakanalat bang? Dito ka. Okay na po. Medyo magka-ambak. Hindi ko ganahan sa kambot nung isang bagyo ako. Dili ko mga kinabot. O di ko kuwan sa mga kailangan buto ko pamatasa. Di ka mo angay sa iyang Dili ko kari. na mo. Yung kari. Buta ni mo gato naman kay pagdasan di pagnahan. Manang ani. Di po ko mapalata ni mo. Bulihay lang dito paana dito ko. Hindi ka dito buhay. Hindi ta magsugat. Hindi ko balata nga namuha at nakuha ko ni mo. Kung bulihay dito ko ni mo. Di ko pagnahan ni mo. Di man mo. Di matatarong. Di mataputan din kayo. Pero ang mga ibang tasan nga tao. Ba't hindi pagnahan. Giganahan dyan na yung iba. Siguro na. Saan ka daw kami, boss? Okay. Ako, basta di ko to. Di po ko mo reklamo. Lihay nyo go. Oh, sibak. Ganahan. Hindi na pa may balo sa mo, ha? Kung malatap na nimo, hindi mo kayo siya mo. Pero masangit dyan, nga magsugat yun, tapos taglo, magtagad ko. Okay dyan ko. Hindi kayo ko, hindi magdugay. Inahan. Nangulog na lang magpa-plastic. Plastic na lang. Kaya di ko gusto nga makuha ko ganak ko. Plastic na ito. Nagkamay? Ganun sa basa mo ko, balay-balay ni spas mo sa Ano eh? Hindi naman natandogon, hindi nang babungkag. Mo na mo pilit sunod sa kusog, madugay. Mabukat ang tungti eh. Likod-likod na nata. Dugay pinawan. Kung di ka mo nagbasahan, masa hapat ligo hapon na. Maligo lagi nagbuntag. Ini kagabi eh. Yung ko ano ko. Pagrakbat. Hindi, wala mo nang ma-experience sa kanya. Basta. Kasi nga sila anag, no? Oo, Say. Lamig kayo na? Lamig kayo. Kamot eh. Kumot eh, kamot. Balong ko ba na, kanang nanay. Yan na, sliding ko din ako. Oo, Alam mo yun, Slide. lamig kayo, no? Ako dili, mangita, dyan ko glusay. Mangita, ako na imong lusay. Ito kong mangitaon. Bumalik dyan. Naguan din ako na, boss. Muro ko manginghas ba? Asa dito mo tinason doon. Na araw niya,
smile boss, kaya na-video yung boss. Shout out sa kata Punta Biaw. Kami yung sakit ba? Ay, kita na tayo no, tuwa rin ikuan dito. Okay, paghilot o pila na minuto. Taga mo gumukuan ka naglag gisulti ka na ang ginamati. Sige, sulti ka na. Na mga sa una pag yun, na nibalik, nawala. Gisulti ka na ng ginamati ah. Ay, dapat kang manok ni. Hilig kang manok. Kira boss. Sakit na. Ay kay magputpos ka ng video bro. Sakit ya, di makaya di bumubuat ay. Ismail ko ako kanay asakit gubag Yang ng buba tao. yung law. Gubag yung naon na to ano. Yung lawas ko. Ako getong anak na gito. Dito eh, kung gani, kanilak mo, kung gani Kana na. kulang pa kana busan ko dos igyot kana mabutan gyud ang akong gituan. Ako nang gituan kana abutan gyud. Kana abot gyud asa dito eh. Basta ma-absent tong asa to imong gituan. Di madala ko ano eh. May na bumubuat juga. Dito gyud cool. Kanilak, kung gani, kung gani na. Enak na sa gito. Okay? Lalim mo eh, sakit yun. Kira boss. Ah. Ayo kaya. Ayun, gubag ni naw kira kilot. Sakit kayo eh. Kita di. Pero pagkahumag matandog yun. Ah, kami nagaya eh. Ay, salamat. Kan. Wala jud yun na. Di magiging kay na master pero pag maapsan lang yun yung yang natudluan lang mo, maluwi, maandag na siya. Kano abot pa dito. Ah, kaan yung tanong kong lawas eh. Di pa sa mga ilat yung manay dyan. Pati ka kapulyak. Dali. Baka na full body. Full tayo. Kung kasi ito. Tanan man gud. Musog muka gud. Nahilot ko na ko na siya sa likod lang. Kapuyang likod lang. Kulang pa, balik ka pa naman. Ah, likod sa dito. Kulang pa ito. Ano na ito mo? Likod pa lang na. Yung mag-round, back to back ko na akong hilot. Kung sa pagka, ano? Ako yun eh. Kung tinanong, nilab, hindi mo na. Isa man sa trabaho, pag di mo lab, Ada cuma kapoy. kape. Kapoy siya, pero kung lab mo siya, murag enjoy ka. Enjoy ka sa hago. Ako man, na-enjoy ka ko, pre. Alam mo. Pero sa panahon sa uban, kapoy na. Kapoy din siya. Kanana sa video, taga Davao na, mo na yung magsunod ron. Kanana sa TV, oh. Mo na taga Davao, balik na po siya. Aga na ya. O, kanana sa video sa TV, oh. Mo na yung kwan, habol, blow. Nagagilap na, yan napinig sa TV, oh. Hilap mo sa TV, oh. May good na.
eh. Wapay na kuha, naka-ari ni mo kami pang. Di, kita na ko kung service. Ayos, service din yun. Ako yung service, 75 years old. Every Monday na. Sabiaw? Dili. Sabiaw ka? Tanong si Dres Kogon? Sabiaw, dagan ako gilot ya. Eh? Nanapod kay gilot ya nga stroke, nakalakaw na. Babae. Hindi Siya. Sulod ni mo no, nasa eskwelahan, patuo ka. Nga nangaw bangusan. Nangaw sila bangos, nagabunlis sila. Bilang sa Biyaw. Garcia. Biyaw, biyaw. Oh, napas pa. May kaduhang kanto po siguro niya, patuo. Ay nagbangusan niya, nga si Kantlor nilang balay. Ah, dito. Ay, babae diya. Wetsan, sa Wetsan. Wetsan mo. Isa doon sa dagat. Padong doon sa dagat. Padong sa dagat niya, nagabangusan sila, bunlis. Dagang nag-order sila nga. Dagang trabante sila, buha mga bangusan sila. Sabi ni Do. Dagangi kong bangus. Hindi apelido. Ano po? Basta babae to, Velasquez. basta nagabangus sila. Yan nasa freezer. Dagan mo sila nagbangon ko diyan. Pagilot na ko. Mag-service na ko to. Sa kalakaw, balik na ko. Ito sa kasimana, kung ganahan mo, balik ko. Kung ganahan ko mo, di na po. Di ko mo. Nakagitaw. Tawagan man ko, balik na po. Di pagbalik na ko, asan lang akong luton. Naulat lang kadali, tapos lang bye-bye, nagbaklay. Bulak ko, bulak ko. Amon service eh ka. Dili kay diri lang. Ano sa buto siya? Stroke. Ay, stroke. Murag mahilot ako, katulog ako pa. Nya mag home service pud dira pila koy pangay nimo. Depende sa kalayo. Para nang biyaw, tag 600 mo ko anak. Hindi mo ko susilina. Hindi ko. Magtubil pa ko sa kong wagon. Mahal yung sulinang mga wagon. Na itong motor, kaya pwede Special ba na yan? Special yung ginagawa. Depende sa kuhan, pero ako nagsugod, pasugod man ako sa unlimited, unlimited na. Oo, sir. Init kayo ang kuhan, Special. isang init. Unlimited na. Kuhanan ako na, mag 2 years na kuhan na. Tubo na ay sikat na nag-vlog na ilo sa dito. Paano ko pinadalo na may nag-suka, nag-isa. Sakit lagi basta mainit. Kita eh. Di yun may. Hindi ka may iwan. Di yun sa kumaba. Basta maigot ang sakit. Siya ang maglusay. Wala nanakaw lang ba? Nanakaw ba na? Ay kaya ba pusing ko na no? Oo. Hindi mo kasi May smooth ko, may smooth no? Lahi man imong hilot. Hindi mo ako. Puso na. Oo, kasi ikon din na yung lusay ko hindi mo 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 magay makakuha na doon. Igo man umod hilot kay igo man girakon ang tanang panaog ba. Suduso lang ko. Suduso. Kita. Ito ay basta maigot. Sakit. Tuwa dito, kung dili yung kini yung ika. Kita ay murugot. Pagay ko na. Maintiman. May maayo sa kuana yung pag hindi may robot at lamat. Ang dili sakit. Anak dito sa kanan. Ikaw ba? Sakit ay. Ang sakit. Kani. Nakahago na ko. Daglaw mag-ngani ko. Simot uga ko ko. Wala na, uga na po ko. Ulat, di ko ano ron magsakit atong law. Ako, ngayon ko nga mabantay mo maugan ako. Sige, ako ka mo.